What's up, men? Asa, men? Wala, men. Ang bike ko. Na! Dagan! May agi. Asok, duha. Ge. Oh. Na. Dugo. Anda dari paksit tuhod. Baik. Ya. What's up, men? Asa, men? Wala, men. Why? Hey, men. Hey, men. What's up, men? Wala, men. Napa? Wala, men. Excuse me, men. Yeah. Let's go, mga onggoy. Bos. Kaputris, bos. Doon din. Sige, selamat. Gigi, selamat, bos. Oke, ganun. Ay, shot, butas kanan. Yes. Lah, ya. Di ko diha. Ay. Unsa na? Wah. Kenapa beda? Salamat sa mo kita po na. Ha? Hon. Gut. What? Oh, nakabawas ang bike ko. Hey. Hello. What's up? Hilaw luto na. Oo. Ita gaka. Bitaw bayabas. Labas bahinog eh. Wala eh, mapangatag kamuting kahoy. Tarong na. Oh, tintin, kabalo na. Sige. Oh. Yan ka ron. Abot kasi dito. Oh. Dagan! Ay! Iskot. Hoy, hoy. Ang tagiya sa bike, ikapoy. Ikapoy yung mga naongin ng mga biker, oh. Ang mga bike, sad gikapoy. Otros ang ikapoy. Iyag pahaway, iyag higda. Pero, no? Ya mga idol, dito sa city, daghan mang pan. Nya, diri sa bukid, wa may pan. Kana mag-snack lang tag bayabas dira. Okay kayo. Okay ka. Mo resulta gigutom og binaik ba? Pizza loya gyud. Patindog lang. Nice.
Stop, stop, stop. Okay. Oh. Oh. Ay, ay. Ah. Iskot. Ahak na. Tumba ko. Tuwad ko. Okay. Pak! Yeah. Bra. A few moments later. Dia dah? Untuk? Kau? Ada agian ada? Nah, itu na. Bila. Okay. Magpinding ka ba? Okay. What's up? What's up, men? Wala, men?